Sus, charity vlog, pero why kamera, di gid manghatag. Hatag-hatag ra na, kay lagi, nag-vlog. Kanang gihatag niya sa mga tao nga nilibo, milyon po ang mabalik sa iyahana, inigting sweldo. Di ay baday, affected na kaana. Sakit sa buot. Anak ni siya day, FYI. Bisag unsa pay purpose sa vlogger sa iyang pagpanghatag, what's important is ni hatag. Most especially if tabangunon sa jud kaayo ang gihatagan. Di man pud siguro mo pili ang vlogger og tagaan if tag-iya na siya convenience store, tag-iya resort, or in short, kwartahan. Siyempre, katuras ang mga batang kalye, manglilimos, or masakiton ang ilahan ang pilion ng hatagan. Maski moingon pa mo nga tabang-tabang ra para sa vlog, the important thing is nahatagan or natabangan ang tabangunon. They're free to refuse. Pwede mo balibad. Anyways, napay daghan pwede tabangan. And mostly sa itong mga natanawan nga vlogs, muragwa mo po siguro pulubing nga nibalibad tabangan. Just because gi-vlog ang pagtabang. Mga megs, don't judge vloggers just because of their content. Especially if dili ka buang ilang content. They're just doing their thing. Mind yours na lang, okay? Naaga ni uban, nangyawat na lang. Like 10 pesos na lang sulod sila pitaka, pero naay pulubi ng limos. Iyan na lang tong gihatag ang iyang 10 pesos. Kaya nagtuo siya, vlogger ang pulubi. Namasin, nahimong 10 mil ang iyang 10 pesos. O diba, gamit sa diya ang mga charity vloggers nowadays. Mura na po na silang politiko. Ang nakalahi lang is dili vote ang kapalit. Just simply the views. As a vlogger, anak man dyan na siya, don't be hypocrite. Anak man dyan na siya, do not be hypocrite. Don't be hypocrite. Aside from views food, syempre, lahi sad ang kanindot sa feeling na naay matabangan. Unang ayaw si kasuko diha, support na lang. But if di jud kaya sa mong powers nga mo suporta, then i-unfollow or i-block ng vlogira. Kisa ma-stress ka lang dapita. If na kay dili ganan nga video or vlogger nga moagi si mong newsfeed, then skip, scroll down. Easy! Ginagawa mo. Okay na, sige na, shoot up na. Kada kay pagstorya, murang tag-abogada nga may listra.